We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Makaplagan mo ang kalipay, gipangita mo. Hinao, makaplagan mo ang kalipay, gipangita, diri ka na ako. Unsaon man nga ato man We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is the Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Biyernes sa mga hilig diag 15 anyos, sa mga bana nga nagkatiguang nagkawaypos, ug sa tanang mga hustler nga way trabaho dias pirdos. Welcome na po diri sa ato ang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Question: pwede ba ang presidente makalansar pagka Bise-Presidente? Ang tubag, depende. Nganong depende? Tungod kay ang balaod sa Pilipinas mura siyag fire hydrant dias kulon. Ihian lag irong kagiron. Unsay akong ebidensya? Katukang Maria Lourdes Sereno, ingon ang balaod nga impeachment try makapalagpot sa usa ka sitting nga Chief Justice sa Republika sa Pilipinas. Unya madaram de kuno to waranto. So, ang tubag depende. Second question. Kung si Digong mabise-presidente unya later on mo resign ang sitting president, pwede ba nga mo-assume si Duterte again as president without violating sa constitutional provision on the one-term limit alang sa usa ka presidente? Ang tubag, depende. Tungod kay ang balaod sa Pilipinas, murag imong purol. Luag. Unsay akong ebidensya? Ingon ang Sandigan Bayan, ang balaod kuno nag-ingon nga posible di ay nga naay mahitabong krimen pero way kriminal. Naay gikawat pero way kawatan. Sumuda itong ilang gipagawas si Bong Rebella according to the law. So kung mangutana mo, kung pwede ba nga mosaka si Digong as Vice President kung moabot ang punto nga ang presidente niya mo resign,
Ang tubag, again, depende. Tungod sa atong balaod. Arita sa third question. Kung pananglit, duha ka Duterte ang mudagan. Sara Duterte pagka-presidente, then Rodrigo Duterte ang iyang vice-presidente, wala ba ka na naka-violate sa anti-dynasty provision diha sa Philippine Constitution? Ang tubag, akay bawo na mo, depende. Tungod kay ang balaod sa Pilipinas, murag kape sa taga-Bohol. Lasaw. Unsay akong ebidensya? Kini. Si Arroyo gipreso pero gipagawas. Si Enrile gipreso pero gipagawas. Si Jinggoy gipreso pero gipagawas. Si Bong Revilla gipreso pero gipagawas. So balaod na to lasaw. Fourth question. Mahimo bang mo question ang yanong tao ngadto sa korte nga papugnan ang pagpapili ni Digong isip presidente? Ang tubag, dili. Tungod kay ang balaod sa Pilipinas, murag arinolang bulawan. Gihimo na para lang sa maka-afford. Kung imong questionon ang paglansar ni Digong, pangutan na usa ang imong kaugalingon. Kung bulawan ba ng imong arinola? Uya, sa di pa ko mupadayon dito sa unahan, gamay lang kayong painumdom sa ato ang mga viewers, be? O gusto mo ba nga makapalit og mas barato nga produkto sa Lacto Puffy, particularly sa Lacto Vital, i-search lang sa Facebook ang The Big Word Superstore. Again, The Big Word Superstore mo ni official partner sa The Not So Late Show nga nakikaabi na to sa pagpamaligya aning mga produkto nga makaayo sa ato ang lawas. Kaya ako gyud mismo hangtod karon proud kay kong manabi nga wa pagipon ko kapabakuna kay tungod mahadlok kog dagom. So in the meantime, nagsige lang kog palig-on sa ako ang immune system. Muna nga everyday nagsige kog tumar og Lacto Vital. So again, The Big Word Superstore, makahatag ni sila og mas nindot nga presyo. Kung mas daghan ang imong paliton, mas makatagamtam ka og discounted nga price. Unya, andam na sila nga mo serbisyo pinaagi og cash on delivery. Meaning, ang imong item, mahimo na nga anha na lang nimo bayran atubangan sa imuhang tugkaran. Okay? Unya, Super B, unsa may mga update nimo, Super B? Balitae ra gud mi, B? Mga balitang fake news. Mga Friday bashers. Uy, natay bashers ha. Sa una fans, karon na bashers. Okay. Uy, mga pareho gaplido ha. Angel Brusas ha. Mga taga-Bakawan ha. Alvin Brusas. Ruel Brusas. Oh, saan na sila? Maragsoon. Ben Panerio Jr. Cynthia Cuyos nga taga Tapilon. Puro mga taga Norte nga itong mga viewers ha. O not but not least Rachel Raquel Menchavis. Maing pagtanaw niya o arita sa itong mga balitang fake news lokal. O sa itong mga balitang lokal, Sitom magpa-training sa SWAT. Mga sakop sa Cebu Traffic Office, ipaubos sa usa ka sub-sub nga combat training. Matud pa ni CCTO Head Alma Casimiro, panahon na nga tagkaan og Special Weapons Action Team Training ang atuang mga sitom aron ready na kini anytime kung dunay makighantuhan combat diri sa mga kadalanan sa Cebu City.
Matud pa ni Casimiro, mao kini ilang tubag sa mga driver nga makiglalis og enforcer. Gani gusto ni Casimiro nga isyuhan og Armalite ang kada usa ka enforce aron ma-enforce gyud ang balaod trapiko. Dako ang pagtuo sa sitom nga kung tagaan na sila og katungod mo patay, mahanay na ang ato ang mga kadalan. Padayon na sa itong mga balitang fake news, sarita sa mga balitang nasyonal. Og sa itong mga balitang nasyonal, dili ko magpalaypo, matud pa ni Harry Roque. Mao kini ang tubag ni Malacanang spokesman Harry Roque. Human kini gipangutana kung kaginhawa pa ba siya ilawom sa iyahang barong. Bahala na kuno muputi iyang mata. Apan wala siya'y plano nga magpa-liposuction. Sigon pa ni Roque, dako niyang garbo, bisan pa man sa kataas sa posisyon nga iyang nakabot sa gobyerno, apan natural ra ang iyang kaanyag. O dili parehas ni Bongo nga gagluta. Tugad pa ni Roque, wala sab siya'y plano nga magpa-enroll sa kulto ni Vicky Bello. Tungod ilado si Bello nga suki ni Chris Aquino nga maoy inahan sa tanang dilawan. Dasun pa ni Roque, kontento ra siya sa ginalman ni Ricky Reyes. Tungod buhok ra gyud kuno iyang problema. Sa dihang gipangutana si Roque kung unsay iyang problema sa buhok, matud pa niya, dili kuno mo straight bisan gipa rebond na. O din natapos ang atong mga balitang fake news. Balik ta sa studio atong paglantaw ng pagpariban ni Jason. Mga balitang fake news. Woy! Sige, patani! Now, ang Cebu City government karon nangayo na sa og additional 4.4 billion pesos. Billion na as in letter B, super B, billion. Alang ni sa ilang labing unang supplemental budget for 2021. Now, ang ilahang breakdown niya ni, kini ko ng 4.4 billion, gamito ni sa mga daghan kayong butang. Pero sigon pa ni Konsehal Raymond Garcia, chairman sa Committee on Budget and Finance, ang nag-una sa listahan mao ang atoang balayranan sa utang diha sa SRP. So, nadiha ang pinakadako nga chunk nga gahinan aning mao nga pondo, 1.2 billion pesos. Matud pa ang atoang mga obligasyon sa utang. Dayon gisundan kini sa pagpakumplito na unya o pagpatiwas na unya sa Cebu City Medical Center, 1 billion pesos.
A total of 302 million pesos ang ilasang gi-allocate alang sa financial assistance para sa mga senior citizen. Now, naigamay kalibog kay murag gigawas mo sa tos balita nga di na lang kuno dayonon ang pag-purchase nato niadtong giingon nga mga bakuna, 400 million pesos to. So kung dili to dayonon, mangutana ko unsa may push anang inyong gipangayo nga additional 100 million pesos para sa supplemental nga inyo na sad kunong i-purchase og mga COVID-19 vaccines? Kansilado na magkato. So unsa may ato ang idungag? Asam tagkwartaan eh. But anyway, ila pa ng sulbaron. Ang akong punto karong gabi una, dili na mao. Ang akong punto, kini bang issue sa utang? Syaro naman sad, inyo yung i-priority ang pagbayad anang utang sa SRP nga naaman ta sa kinibang extraordinary nga kahimtang pandemic gudron. Mas daghan ang gikinahanglan sa dakbayan nga sulbaron kaysa anang pagbayad-bayad sa utang. Because in the first place, dili bitaw na malukdo sa land bank ng ato ang yuta diya sa SRP in kasong moingon sila nga ato ning rimatihon ning Cebu City. So paghimo mo paagi konseho nga makamugna batag moratorium or temporary nga kining pag-undang usa og bayad ng mga utang. Anyway, nara man na, di man na mulakaw. Kay again, akong klarohon, mas daghan ang gikinahanglan ron sa mga tao tungod kay pandemic. Pero kung di gid na ninyo masulbad, again, ngutana na sad ko, nganong magsigi pamantaan eh. Okay, wala tayo igong oras karong gabi una, pero gamay gyud pong pahinomdom na atay official na ron nga partner nga muduyog sa atoa nining atong advocacy sa pagtudlo kaninyo nga ang labing importante natong buhaton karong mga panahon nas pandemic mao ang pagpaligon sa atong immune system. Muna nga ako gid mismo everyday mutumar gid ko sa ako ang daily dose of lactobacillus, particularly ang lacto vital. Unya ang the big word superstore ni kuyog ni sa ato ang advokasya munang sila na sad mo atong gihimong partner nga makapamaligya og mga produkto sa Lactopafe. Anya nakanindot aning the big word superstore kay mas barato ang ilang presyo nya makahatag ni sila og mas nindot nga discount diha ninyo. Unya nasad ni sila o makaserbisyo na sad ni sila pinaagi sa cash on delivery, meaning pwede ra nga ala inyo bayaran ang item inig-abot na diha sa inyohang tugkaran og inyong ipa-deliver. And lastly, ay sa kalimot nga mo like ug mo share sa atong Facebook page or pwede mong mo subscribe sa atong YouTube channel. And maka-search po muna mo diha sa Spotify o sa Apple Podcast. I-type in lang ang Tanatso Late Show with Jason Monteclar. And lastly, sa di pa nato buhian ang tulumanon, ato gipong tagaag chance nga mapaminaw ang hinimo nga mga musika sa atong mga local Bisaya artists. Kay mo ni among tabang nila, commitment na gid ni nga kada program mo play gid mi at least usa ka tukar gikan sa atong mga lokal nga mga Bisaya nga musikero. Daghang salamat sa inyong pagtamod nining ato ang pinubre nga programa. Ay gyud kalimte, halang don si Bathala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar.
nga makatupong sa kalipay nga akong nabati maong sa karon dili nako angay pang nga mahadlok kinaanak hinaot nga unta kita magapabilin sa atong gugmasa usab nga makaubanti ka ug sa hangtod gisaad sa langit nga ikaw ang higugmaon ko pagkaanindot nga kaubanti ka sa iyang atubangan ug sa hangtod isaad sa langit nga ikaw ang higugmaon ko labaw sa tanan labaw sa tanan langga kini na ang sakto nga tapnan The Not So Late Show with Jason Monteclar.